ang Pangayasan Alliance Church na ibutang sa Sitio Pangayasan kisan ti makilala ko tabato o kini natuko sa area nga gipanagyahan ni kanhi aling Pampangan. So mo ang pinakauna na ditukuran sa simbahan. Actually 1950s adunay usa ka tawo nga gingandan og Vicente Robin nga miabot sa Sitio Pangayasan na nagsugyot o nag-auhang sa mga tao sa mga dapit ang mutukod og simbahan. O kini kauyonan sa mga tao nga membro mismo sa mga simbahan nga ang simbahan pagkatukuron sa area ni kaning Pampangan o ususab sa iyang pagtukod. Ang mga simbahan ipanganlan nila kini o Pangayasan Alliance Church nga kung asa si Mr. Impang Abeng maoy nagtudlo o Sunday School samtang si Mr. Vicente Robin maoy nagawani matag Domingo. Niadtong panahon na ang MAABS o Mount Apo Alliance Bible School o nagpadala o mga estudyante aron sa pagbisita o pagtudlo o VBS Convocation Bible School matag adlaw Domingo. Pipila ka tuig ang milabay, tuig 1957, ang nagpasiugda sa pagtugod og simbahan nga si Mr. Vicente Robin nag-apply og trabaho sa usa ka kumpanya. Hinungdan nga ang ubang membro na bugnaw o hangtod nga nawala na ang mao simbahan tungod kay kini ng ubanan apan ang ubang mga membro nagpabilin nagbanhin na lang sa Center Crisanti Alliance Church nga kung asa ang nasayon nga host Pastor Jose Reverend Alinyo. Milabay ang pipila ka tuig naghangyo ang mga membro gikan sa Pangayasan Alliance Church ngadto kang Reverend Alinyo nga kung mahimo tukuron pagbalik ang simbahan sa Pangayasan Alliance Church isig extension sa Center Crisanti Alliance Church tungod kay usahay dili makasimba ang uban tungod sa kalayo ug labi na panahon kong tigulan. Gitugutan ni Reverend Alinyo ang maong hangyo sa mga membro apan ubos sa usa ka kondisyon nga makausalang sa usa ka bulan siya mobisita tungod kay aduna na may masaligan nga simbahan sa simbahan nga motudlo Sunday School nga mao si Mr. Impang Abeng. Apan samtang wala pa matukod ang simbahan, temporary usa nga gihimo nga tigumanan ang balay ni Mr. Budoy Duwali. O diri namugna ang plano nga magtukod na og simbahan sa area ni Mr. Luis Buti. Ang nagplano sa pagtukod sa simbahan mao ang mga original nga mga membro nga gipamuluhan nila ni Mr. Luis Buti, Mr. Iranon Pampangan, Mr. Tungkaling Sanig, Mr. Gregorio Naan, Mr. Agiman Matuti, Mr. Impang Abeng, Mr. Kaling Pampangan o Mr. Silidonio Bilites. Nagdesisyon usap sila nga ibalik lang gihapon ang pangalan sa simbahan nga Pangayasan Alliance Church. Sa diha nga pipuli na usap si Reverend Canta, isip host Pastor sa Center Crisanti Alliance Church, formal na nga iyang ibutangan o mga magtutudlo ang simbahan nga mao sila si Mr. Arsenio Alupit sa devotional o Mr. Rufino Manchana sa Sunday School. Tungod kay nag-uswag man ang maong simbahan niya tuwing 1967, nagkuha na og mga full-time pastor ang simbahan nga mao ning mga mosunod. Pastora Army Ramonillo, Pastora Grace Antok, Pastor Dexter Malon, Pastor Mario Awi, Pastor Hilary Ilat o si Pastor Castillo Pampangan. Niadtong tuig 1980 naghangyo ang mga membro nga naa sa highway nagpuyo nga magtukod o extension nga simbahan sa highway o kini pagkatukoron sa area ni Mr. Tinguna Muti. Sa rason nga dili na makakaya o tungas ang mga tigulang sa bukid labi ang kung dili maayo ang panahon o ang uban na ay gagmay mga bata. Tungod sa maong hangyo, si Pastor Castillo Pampangan miuyon na panubos sa usa ka kondisyon nga human sa iyang wali sa bukid mulugsong siya aron magwali na usab sa simbahan sa highway sa balay mismo ni Mr. Tinguna Muti isip ilang temporary
nga simbahan. Tuwing 1985, miabot ang kasabog sa bukid tali sa military o NPA. Pipila ka mga membro mibalhin na sa highway, apan ang uban nagpabilin ng gihapon sa bukid. Tungod sa maong sitwasyon nga nagkainit ang kasabog, wala na'y nagpabilin ng mga membro sa bukid, kay gideclare naman sa military nga no man's land ang maong area. Ang mga membro of church ministry team nagpahigayon ng usap ka meeting aron magyoon ang pamilya ni Mrs. Dominga Naan nga mag-donate og area aron pagatukuran sa simbahan tungod kay mas doon na sa highway ang ilang area kumpara sa area ni Mr. Luis Muti. Tungod kay wala milumili ang pamilya ni Mrs. Dominga Naan, ilang i-donate ang area nga gitukuran sa simbahan o itrabaho dayon sa mga membro ang pagtukod sa mga simbahan pinaagi sa Pinakasi o Bayanihan. Tuwing 1995, si Pastor Castillo Pampangan asayon sa laing simbahan o si Pastor Olong Lugig mao'y ipuli kaniya is full-time ministry worker sa Pangasinan Alliance Church. Sa susamang tuwing 1995, si Samuel Manuel Kakanti Kapitan sa Barangay Kisanti nagsuggest nga ipabalhin ang simbahan sa highway kay mag-donate siya o kaya sulod sa exist sa ilang yuta sa 30 meters road right of way tungod kay gusto po daw niya nga makasimba ang iyang mga bata panahon sa Domingo. Miuyon ang mga membro sa mga offer o iplano dayon ang pagpatukod sa simbahan pinaagi sa tabang usap ni Kapitan Samuel Manuel. Tuwing 1998, nagplano ang district na usabon pagbalik ang simbahan sa Buding o Pamayasan Alliance Church. Panahon nga si Reverend L.D. Pulsos salutan pa ang DMS tungod matod pa sa policy sa Kamakop National nga dapat 1 kilometer ang distance sa magkakasimbahanan apan wala magkasinabot ang duha ka partido tungod ni mga musunod nga mga rason. Ang rason sa muting dili sila musugod nga mabalhin sa Pamayasan Alliance Church tungod kay walay donation ang area nga gitukuran niini og naa sa 30 meters road right of way kahimutang ang building o delikado po daw sa mga bata kay base o magtabog-tabog sa highway o niya maligsan. Okay, kanang area nga naanin na part pa na sa 30 meters road right of way, no? So batang ingon nila nga dapat dili kay wala manulit ang area, no? Then ang rason sa Pamayasan Alliance Church musukod nga mausap pagbalik provided nga Pamayasan Alliance Church gihapon ang ibangalan sa simbahan tungod kay mauman ang original nga pangalan niini sa pagpasa mga katigulangan sa unang panahon. Tungod niining maong mga rason wala madayon ang nga usahon pagbalik ang duha ka mga simbahan. Sa dihang nabalhin na sa highway ang Pamayasan Alliance Church, adunay pipila ka mga church ministry workers. Ang nasayon niini nga mao kini mga musunod: Pastor Sandy Uding, Pastor Magwan, Pastor Igar Paco, Pastor Esther Torres, Pastor Francisco Pampangan, Pastora Jocelyn Pihog, Pastora Mila Lauda, Pastora Farasa, Pastor Jiliton Limama, Pastora Annalyn Laidan, Pastor Martulan Guabong, Pastor Jordan Mantawin, Pastor Castillo Pampangan, and then ang nagpuli kay Pastor si Pastora Elsie May Umpat. Si Pastora Elsie May Umpat nag-decide sa pag-design isip host pastor sa Pamayasan Alliance Church. Human siya may graduate of midwifery course sa Makilala Institute of Science and Technology. Tuwing 2019 ay tabo ang usa ka makusog nga linog nga intensity 7.2 magnitude. Ang mao'y hinungdan nga naguba ang ubang bahid iining maong building o gisundan usab sa usa ka makusog nga baha nga hinungdan sa pagka-landslide sa kilid nga porsyon sa mga simbahan o mao'y hinungdan nga ang CFD o mga membro naka-design nga magtukod na po ng bagong building isip ikaunom nga pagbalhin iining maong simbahan. So mga ni ang ikaunom na, no? Nga pagbalhin. Si retired
Samtang wala pa matupod kining maong building sa simbahan sa Pangayasan Alliance Church, si retired Reverend Faustino T. Pampangan ang among gikuha nga acting host pastor while ginatrabaho pa ang simbahan. Hangtod nga kini nahuman ubos sa pagtugod sa anak ni Dr. Cesar Manuel nga si Wangyo Manuel nga diri sa maong area tuburon kining maong building. Kining maong kasaysayan sa Pangayasan Alliance Church namugna pinagi sa pagsaysay sa mga katigulangan o kinihiniusang o sa hiniusang panghuna-una sa CMT o mga libro nini.